Guys, akong kisang guys ba. Isang ba guys Para malipay guys. Change my life for you. You ought to know by now how much I'll do it. Gago! Good morning guys. Magdungag na po ta guys. Kay lasing ko na sa buntag. Kinahanglan mangyud magdungag ta guys. Kay para naatay pamahawon. Kung nga kay padung naman ta mo duty. Kinahanglan gyud mo bakot tag sayo para sa tong kaugmaon. Yeah boy. Ana man na. Kinahanglan gyud huyopon nimo ang kayo. Kay di nimo huyopon mapawong mo gyud kayo. Gago inyo! Kaya ako ra gyud ang akong asawa, anak at ko galukot-lukot pa yung taon. Kaya tugnaw kayo ang panahon. Anak man na basig na labian siguro ta gabi mga nang galukot-lukot pa. Awa nang ako nakahinay pa gani ko. Nakatulo mo gud mi gabi. Oh my God! Joke na gud pod. Ana ang siga naman ang kayo. Kuyo pa sa ato aron wal. Sige. Okay na na nganong sige mo kaguyop-uyop sige kitong-atong. Awa na diha. Sige panatanaw. Sige hilam-hilam ang likod mo lang magtiguang daot. Oh, lakaw na. Oh, hawa na diha. Sa lipod og kamera. Oh, ato bag kamera. A few moments later. Uy, nawa. Dudong na kong asawa na. Ay, sus, pagka taas sa siguro damgo ni. Gahagok good guys. Nawa, oh. Nang mata. Ay, sus, grabing kapuya dyan niya. Dito, disturbo ba? Muna siya guys. Kuha na siya magdungag. Nawa, atong kung anong nahabol ba parang bakod. Sus, asa pa disturbo niya. Disturbo pitagwang na sa pagkuhito ng mga lubot na dito na mo. Bakod. Nga guys, kay awal gadong agta guys. Mahugas, matik mahugas na plato guys. Anak man ang buutan guys. Paano masabi? Buutan, matik. Pilit ang asawa sa buutan. Nawa guys, magasang ko ang plato guys. Kay para malipay po itong asawa ko. Pasag guys, itong asawa nga matik. Ang asawa, payahay rin na. Kita mga ba na magkahago ta. Muna papel na to sa kalibutan guys. Paano masabi? Ang mga bana magpakahago, ang asawa magpakahayahay paminaw. Sana all. Ay paminaw matarong kaya mga bana. Kinahanglan kita magpakahago ta. Ang mga asawa magpakahayahay. Ang nag-uunsay na is trabahoon sa bahay. Trabaho gyud mo. Ayaw gyud mo pag tinapol. Kaya no. Gusto-gusto pa to ba. Kasi katugon pa, busag bakod kayo man ang bungag. Asawa man yung asawa nga di man dumubakod, paugat man kayo. Tanang trabaho sa bahay ako, manglaba, dungag, hugas. Anak ko kabuutan guys. Paano masabi? Guilty kayo ng bahay ako guys. Anak mo na. Utaw supak diha, nag-react diha. Tinuod mo po. Awa. Agtik kayo kumuhugas Di magmahay bahay lagi guys no. Lakaw sa bahay. Ayopon sa tumingong ag. Ang asawa guys. Ambot doon sa nakaroon. 1 hour later. Tanawa na kong asawa bihing mata na pag Bako na alas 6 na lang. Alas 6 na tanawa na pag Uy, yung mata na. Still na yung mata lagi pero di pumubakod. Tubang mapag cellphone. Kaya ay pagkinabuhi ang asawahan Awa, sus, paghan pagka-chat, klaro kayo. Sus, kaya hayas kinabuhi, oy. Ligo na mo bakod, maligo, mukaon, mura. Mura na yung trabaho ng bay. Tanawa. Gusto rin nga kung asawa guys. Love gapunin ako guys. Sana all. Guys, akong kisang guys ba. Isang ba guys Para malipay guys. Nothing's gonna change my life for you. You ought to know by now how much I'll do it. Sus, wag gikilig guys Di na kiligon ng asawa. Kiss-kiss, pero tagay kwarta. Mildo, Jesus. Kiligon ng apilubot talaga guys. Tulo ninyo.